malihok? Ah, malihok siya hulgan. Tanaw na to, malihok ba o gatok pa anon? Hala, nilihok. Ayos. Ayos kay kuya, style kuya, ayos oh. Otro hunog-hog. Ayos. Ay, nagwatas kuya oh. Wala na smile kuya. Naghan ka nagpag-picture oh. Lihok na ronti. Ah. Nami sa Metro Cebu. Gidero malihok. Ah, lihok. Ala, nalitikang. Nitikang. Ala, daghana na niya. Ah. Sige kuya, na-enjoy ko.